Maayong morning. So magluto ta karon og ginisang uyap nga spicy uyap bagoong alamang with crispy pork nilisang tambok sa baboy. So atong gibutang ang tambok sa baboy sa kalha nga init na. Butangan dayon na nato siya og napaday wala na hiwa o. So ato tong hiwaon. So karon ato siyang butangan og tubig gamay, mineral water para perfect gyud ang atong tambok nga hinilisan. So hulatan nato nga mahubas siya. So mo na siya. Ato din na siyang hulatan nga mahubas. So mo na siya hubas na siya o diva. Hadlok ayo na mga ka-eaters, mga kasuki din ha. Kay sus Ginoo ko mga lagsik-lagsikan kita. So mo na siya. Atong takluban maghulat dayon ta di nagbuto-buto na bog murag gubat dito sa Marawi gabuto-buto di ikaw nga nagisa makuyawan ka kay basin malagsikan ang imong skin kanang imong skin nga daot na daan nya mahadlok yun kag madaot og samot ha. Akong papa nakaingon yung buang ko. So siya atong gihaon ang crispy nga baboy nga hinilisan, atong ibutang ang lamas, ang ahos, sibuyas, sili sayawa o sili seremonyo ug kamatis. Atong i-mix. Ato ring takloban. Pagkahuman, syempre, umar siya ginisang kamatis, ha? Mukhaon mo ginisang kamatis, ha? So akong gisugo akong anak nga Indian para ibutang ang atong uyap. O diba? Do, kuwasang uyap do. Nisugot mo yasang Indian. So mix. So mo siya itong butangan asukar. Ato na siyang butangan og asukar. Unya butangan, syempre butangan sa nato siyang pepper powder. So tamis-tamis nga parat-parat nga halang-halang na butangan og bitsin gamay ka ng gamay ragod nga dili ta malanag. Ibutang na din nato ang atong hinilisan nga pork. I-mix na sa nato siya. Mix. So more na siya mga ka-eaters. Dali ra kayo mahuman. I-mix na nato siya nya. Ipahubas-hubas gamay syempre. O di, na luto na din siya mga ka-eaters. So that's all. Thank you. Bye. God bless everyone.